2 Mga Hari 18. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Hosea, nga anak ni Ela sa Israel, ang anak ni Ahaz nga si Ezekias, misugod paghari sa Juda. Nagpaniugon siyang 25 sa pagsugod niyang hari o naghari siyang 29 katuig didto sa Jerusalem. Ang iyang inahan mao si Abiha nga anak ni Zacarias. Matarong siyag binuhatan at tubangan sa Ginoo sama sa gibuhat ni David nga iyang kagikan. Gipangguba niya ang mga halaran sa mga Diyos-Diyos, gipamuka niya ang mga haligi o gipamutol ang mga tukon sa larawan ni Asira. Gidugmok niya ang hinimo ni Moises nga halas, nga bronse, nga ginganlag ni Hostan, kay hangtod ni adtong panahona ang katawhan sa Israel, nagsunog man og insenso ingon nga halad niini. Si Ezekias misalig sa Ginoo ang Dios sa Israel, busa walay hari sa Juda, una man uulahim kaniya nga sama kaniya. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Ginoo o gituman niya ang iyang kasuguan. Giubanan siya kanunay sa Ginoo busa nagmauswagon siya. Misukol siya sa hari sa Assyria ug wala moalagad kaniya. Gibuntog niya ang mga Filistihanon hangtod sa Gaza o sa kasikbit nga kayutaan gikan sa bantayang tore hangtod sa kinutaang syudad. Sa ikaapat nga tuig sa paghari ni Ezekias nga mo'y ikapito nga tuig sa paghari ni Hosea sa Israel, misulong sa Samaria si Salmaneser nga hari sa Assyria ug iya kining gilibutan. Nailog niya kini tapos ang 3 ka tuig. Sa ikaanom nga tuig sa paghari ni Ezekias nga mo'y ikasiyam nga tuig sa paghari ni Hosea sa Israel, nailog ang Samaria. Gipamihag sa hari sa Assyria ang mga Israelita ngadto sa Assyria ug ang uban didto niya papuy-a sa syudad sa Hala ug ang uban duol didto duol sa suba sa Habor sa kayutaan sa Gosan ug ang uban sa syudad sa mga Medianhon. Nabuntog ang Samaria kay wala man sila motuman sa sugo sa Ginoo nga ilang Dios o gilapas nila ang iyang kasabutan ug ang tanang gisugo kanila sa alagad sa Ginoo nga si Moises, wala sila mamati o mutuman. Sa ika-14 nga tuig sa paghari ni Ezekias, si Sennacherib nga hari sa Assyria misulong sa tanang kinutaang syudad sa Juda o nailog niya kini. Unya si Ezekias nga hari sa Juda nagsulat sa hari sa Assyria nga didto sa Lakis. Matud niya, "Nasayop ako, huno nga intawon ang inyong pagsulong kay dawaton ko bisan unsay inyong ipahamtang kanako." Busa gipangayuan siya sa hari sa Assyria og 10,000 ka kilo nga plata ug 1,000 ka kilo nga bulawan. O gihatag ni Ezekias ngadto sa hari sa Assyria ang tanang plata sa templo sa Ginoo o didto sa panudlanan sa palasyo. Gipanguha ni Ezekias ang bulawan nga gihaklap sa sira sa pugtahan sa templo ug ang mga bulawan nga iyang gihaklap sa haligi ug iya kining gihatag sa hari sa Assyria. Gikan sa Lakis, gipaadto sa hari sa Assyria ngadto sa Jerusalem ang labang pangulo sa kasundaluhan, ang pangulo sa mga opisyal ug ang laing labang opisyal uban sa daghang sundalo aron sa pagpakigkita kang hari Ezekias. Sa pag-abot nila didto, mihinong sila dool sa agianan sa tubig padulong sa kaliguanan. Sa itaas nga atoa may mutang sa agianan paingon sa dapit sa mga tighimog panapton. Ug sa pagsangpit nila sa hari, ang migula mao ang gipiyalan sa hari sa pagdumala sa palasyo nga mao si Eliakim nga anak ni Hilkias, ang sekretaryo sa palasyo nga si Sebna ug ang
tipig sa mga dokumento nga si Joas nga anak ni Asaph. Unya ang labang opisyal nga sinugo sa hari sa Assyria miingon kanila, ingnan ninyo si Ezekias nga ang hari sa Assyria nag-ingon, unsa may imong gisaligan? Nagtuo ka ba nga ang gubat madaog pinagi sa mga pulong lamang? Unsa may imong gisaligan nga misukol ka man kanako? Nagsalig ka ba sa Ehipto nga daw usa ka buwak nga bagakay nga makasamad sa kamot nga musapigad niini? Sama ni ana ang hari sa Ehipto sa tanan nga musalig kaniya. Apan kun moingon ka kanako nga ang Ginoo nga imong Dios mao'y imong gisaligan, dili ba mao kana ang Dios nga gihalaran didto sa kabungturan ug imong gipaguba ang maong mga halaran kay nag-ingon ka sa Juda ug sa Jerusalem nga kinahanglan adto sila mosimba at tubangan sa halaran sa Jerusalem? Ngari kay makikusta kanimo ang akong agalon nga hari sa Assyria. Hatagan ko ikaw 2,000 ka kabayo kung may mga sundalo ka nga mukabayo niini. Unsaon mo man pagbuntog sa bisag usa lamang ka pangulo sa labing ubos nga mga sulugoon sa akong agalon nga nagsalig ka man sa Ehipto aron may muhatag kanimog mga karwahe ug mga sundalong nagkabayo. Dugang paniana, nagtuo ka ba nga wala ako ubani sa Ginoo sa akong pagsulong dinhi aron pagbunog niining dapita? Gingingnan ako sa Ginoo nga sulunga o gunuba ang Juda. Si Eliakim, si Sebna o si Joas mihangyo sa labang opisyal. Palahog in town, sulti ka namo sa pinulungan sa taga-aram kay kami makasabot man sa amaong sinultihan. Ayaw pagsulti ka namo sa sinultihan sa taga-Juda aron dili makasabot ang mga tao nga anaa sa kota kay nagpaminaw sila. Apan ang labang opisyal miingon, gipaanhi ba ako sa akong agalon aron pagsulti sa imong agalon ug kanimo lamang og dili sa mga taong naglingkod sa kota nga sama kanimo mapugos gayud unya sa pagkaon sa ilang tae ug pag-inom sa ilang ihi? Unya mitindog ang labang opisyal ug misinggit sa sinultihan nga taga-Juda. Pamati kamo sa pulong sa gamhanang hari, ang hari sa Assyria. Siya nagpasidaan nga kinahanglang dili kamo magpalimbong kang Ezekias kay wala siya makaluwas kaninyo. Ayaw kamog tuo kaniya kun moingon siya nga kasaligan ang Ginoo. Ang Ginoo dili makaluwas kaninyo ug siya dili makapugong sa dihang ilugo na sa hari sa Assyria kining siyudara. Ayaw kamo pagtuo kang Ezekias kay nag-ingon ang hari sa Assyria nga kung makigdait kamo ug mutugyan sa inyong kaugalingon ngadto kaniya, kamong tanan makakaon sa inyong ubas ug mga igos ug makainom gikan sa inyong mga atabay. Hangtod nga moanhi siya og dad-on kamo niya ngadto sa nasod nga sama niining inyong nasod nga daghag trigo ug bino, tinapay ug kaparasan, olibo ug dugos aron dili kamo mga matay. Ayaw gayud kamo padani kang Ezekias kun moingon siya nga luwason kamo sa Ginoo. May mga Diyos ba sa mga nasod nga nagluwas kanila gikan sa gahom sa hari sa Assyria? Hain ba ang mga Diyos sa Hamat o sa Arfad? Hain ba ang mga Diyos sa Sifarbaim, sa Hana o sa Eva? Nakaluwas ba sila sa Samaria gikan sa hari sa Assyria? Kinsa bang Diyos sa kanasuran ang nakaluwas sa ilang nasod gikan sa hari sa Assyria? Busa makaluwas ba sa Jerusalem ang Ginoo?
apan naghilom ang mga tawo sa Juda kay gimanduan man sila ni Ezekias sa dili pagtubag. Unya si Elikiam, si Sebna ug si Joas miadto kang Ezekias. Gigisi nila ang ilang mga biste o gisuginla nila ang hari sa tanan nga giingon sa labang opisyal sa Assyria.